ako dire karon sa poblasyon New Corelia sa Purukutso, San Roque kay bupalit ang isa lang kagalong tuba sa bata. So nako dire silang lugar so ato silang balay kung unsa ni katinuod nga istorya. So bani ko. Ating lapo kay lang dala no, buntod gid nilang balay ba. So ato siya ang agwantahon kung unsa atuan. Oy lang. May buntag. Kabalo ka ng bata diri nga. Mananggot? Ako. Ikaw di mananggot lang? Oh. Uy. Nakay ito ba diha karon wala? Wala, padulong pa gani kong nanggot. Ikaw mananggot lang? Oh. Makakaya kag sanggot? Mm. Tagpila kung dalong sa mga tuba? Tag 100. Ang isa ka galon. 100 ang isa ka galon? Oh. Asa kay mong mama diha eh? Ikaw Nasa man balay. Puno mo ni. Oh. Sa balay mo papa di ay ngano ikaw ang ginanggot. Ako lang, kada gusto lang kumatabang sa kong papa. Ah, hindi ka madlok mo sa ka dito. Dili. Nya. Danglog man ang lubi, makakaya di ka. Kakaya, hinihinay ka. 100 ang kada galon. Oh. Ang makatkat nimo sa Isa ka galon. isa ka galon. Oh. Pila ka punuan po na? 8. 8? Oh. Uy. Yeah, basta-basta. Hindi ka mahadlok ka na ang 8 ka. Punuan man na. Dili. Pila na katuig ka na? Dugay na. Dugay-dugay na. Oh. Kuan kay ko ba ka ng agresibo kay ka mukat-kat ba? Diya umupalit ko nimo isa ka galon. Kira, palit na. Pakyawon ako ang 3 ka galon. Oh, sige. Dako na ka naglipay si mo. So karon pila ka oras mo na mahuman? Nga isa guro ka nang tintahay. Alauna ko magsugod, mga stress guro. Human. Pila ka oras? Isa guro. Isa ka oras? Oh. Dili na basta-basta dai. Ya karon. Basta lala ako may nag-uusay mo kayo. Mao din siya guys. So ato siya nahinabi karon butahan no kay paingon mo tata siya sa embalay. Mao din nga bata. Pila edad gini mo dai? 11 years old. Sa pangalan gini mo? Shen Saure. Sim Saure. Oh. Asa mo nag-eskwela? Sa San Roque Elementary School. Sa San Roque. Ah, dito lang sa unahan no. Oh. Ingaron din orasa mo ang kay kuan tig pananggot. Oh. Nya kapila ka mo saka sa 8 ka lubi sa isa ka adlaw. Daghan po. Buntag mo saka ka. Hapon. Magunsa man kay nagkahapon? Nanggot po ka nang dili ka magdawat. Butangan na mo, abisan mo siya, tapos butangan mo tungog. O ba? Uy. Magchinilas ra ka wala kay chinilas. Wala. Uy, amo ka. Wala chinilas tayo gyud. Ya, delikado man na magkuan mag wala ka wala chinilas. Okay naman po. Kung wala ko chinilas. Asa di lang po. Tagaan talaga sinilas ko na kaya mo ko magdahong jud nga wala tiga sinilas. So, pwede ko muuban mo dai kay bro curious ko sa imo ang trabaho ba? Oh, pwede. Pwede ko muuban mo, masugot ka. Mo okay ra ka to yung mamag ha. Oh. Muuban ko. Oh. So, imo sak-o nang 8 ka lubi karon. Oh. Oh, sige. Muuban ko asa man ka magsugod og saka? Duwa pa sa unahan, layo pa. Layo pa mga pila ka oras ta. Mo kadiyot man. Kadiyot ra dila aron man. Oh, sige. So gani, unsa man imong gikuan mo na imo ang pang-abis. Oh. Kisa po mubayad ani? Ako ra pod. Ikaw ay mubayad sa imo ang kani? Kani imong pang-abis? Kani? Oh. Uy, kuyawa man ka. So kinahanglan gini siya nga kada before ka musaka imo anang Son ay kanang bairo. Oh. Nya kani inignaog nimo, Kani akong bitbiton sa baba, tapos iyabot dali. nya inignaog nimo bitbiton mo ni. Oh. Dito na ko. Naa siya sa taas ang sa gikan ka sa taas nya na ni siya sulod. Kani, mo na akong meron sa taas, tapos ang pag masudlan na siya, iyabot dali. Ay, butaran ako siya sa ubos. Ah, yan na deho, di mo ko ano di mo nanggot. So, pwede ko muuban. Oh. Tara. Ha, mukoyo ko ha. Okay ra magka sa imo ha. Oh. O ta. Ta, anak ka kay ikaw may nakatuod. Ha? Or kaya wala kay chinilas day. Dapat na kay chinilas gyud, no? Masara ka dito. Kumaw na tong permerong lubi na tuwan. So, tanglog ba din ninyo mag-ana no? Hinahinay lang. Sabi
Lisod gyud ang agianan sa bata, oh, makita niyo, di ba? Pati ako maglisod gyud ko ani agianan ni ba? Di ba? Oh, peki kay agianan ba? Lisod siya. So, dili basta-basta ang agianan si bata. Okay. Hinahinay lang diya ba di? So, lapok pa rin mo agianan dahil, no? Pero okay lang, kabo experience naglapok dali ba di? Ah, okay. Okay sa may sila sa bilindre. Pwede mo nato yun. So, mao ni ang agianan sa bata, no? Magkataon-taon ka. Mao ni, kisa man ni ba sa ganda inyong ano? Dili. Asa man inyo ang naiumay mong papa ni? Wala. Wala. So, wala dahil sila uma. So, wala mo ikagulingong yuta. Wala. Ah, luya man. Ako sa may trabaho ng papa ron. Isa lang ka ng manghuna lang. Manghurnal? Asa ko nabita mo manghurnal ng papa? Sa mga silingan na mo. Ah. Layo-layo biday, no? Oh, tanawar ba diyang agian, no? So, layo-layo yun. Ah. Mag-agi yun taning mga ingunani nga mga kwan. Mga ingani nga kalapukan. So, magiging siya ang bata nga ito ang ipangita. So, kaloy sa Ginoo nakita ko siya, no? Ito siya ubanan. Hello, di po basta-basta yung kahimtang gidi ay. Ay ang mama daw papa wala daw sila ay kaugalingong umang gitrabaho. Manghurnal daw. Subugot ta. Di ka mahadlok diri dahil ng mga bitin diri. Ha? Isa pa ikaw ba nang mananggot ka hapon? Di ka ba na? Uy! Dapat nagigit sinilas. Balik ako po magbulatag sinilas po hindi. No? So yan ay kalisod ang ato agian, no? Di basta-basta. Dili basta-basta ang agian sa bata. Ako gamiraman, okay ra ka diha. Patigin niya ang hakaka. Asara. So okay tayo. Ah. So na yung mga iro. Isa na mga balay dali guys. Siyem. Payat na mga tao. Wala na yun. Ah, wala na kuyo. Suko ka ng kuwan. Kaya di ako na kuyo. Ha? Di ako wala na kuyo. So, ano mo? Ano to? So, niabot na sa pirmero. Pirmero. Lubi. Ano? Marag medyo granag yung go. Sumunod na yung pirmero sakaan. Sana naman siya. Wala siya ka ng tupa. Abisan pa niyo na. Uy. Abisan pa din niya, no? Medyo hangak. Luyaw ng batanan eh. Ala. Pagkamping dahi ha, kay hapon kay dahi. Basa biya na yung muntil. Sila na eh. Suma na siya guys, oh. Grabe pa ning kamot ko sa bata di ay, oh. Pero ang ginikanan daw, ani, okay raman kay kagustuhan man sa bata. God ba, aron makatabang pa daw. Medyo hangak. So ato hinabiyon ang ginikanan ani kay murag pati ako ba murag nag-uol ko sa kulintang sa bata ba kay 5 ka tuig naman po dahil siya nagkat-kat ang lubi hangaka. So iaalang giabisan daw kay wala daw na tuba na, oh. Kita kabalo ani mga tuba lagi ba? So nga naon na siya no abisan. Bisa lang niya puno ano, so gikuhaan nila ito siya full video sa niya pag naubo na mo na mubo lang daw ang lubi. So naog lang bata no, pagamping day. Oh, basa imong tiil ha. So sa kumain hadlok sa gibuhat patanan. Dili na lang ko kay. So maganda na tayo. Oh, tara. Na, oh, basa imong tiil. So kinahanglan siguro nga kuan day. Una ka mo sa katrapuhan, siguro mong tiyan siguro magdalag trapo. Ha?
So wala tayo tuba na dala, no? So, asa ta day? Asa ta? Pero sa unahan. Ikaduhanin mo na nga sambutan. Oh, ganita. So kana diha, posible na siya na ito ba? Di ba mo, baka nadlok siya magibuhat? So dapat magtrapuhan, siguro ni mo na imong tayo magdala sa magtrapuhan nga uga siguro. So kanina lobe, nana ni siya ikuan. Tuba. Ano siya tuba? Ano siya tuba? So musukog ba? So, try kat siya sa ikaduha nga punuan. Medyo di makuhaan. So dito siguro dapita. Dito. So ikaduha ni nga punuan niyang isa ka. Medyo layo-layo yun. So may balon pag hinay. Pakamping day ha. So kita gyud mag-uulo kay gilaliman kag batang babae ni. 11 anyos niya. Babae pag yun, kusunada kay mananggot ba? Kusunada kay mananggot, kaya ron lagi daw makatabang siya siyang ginikanan, no? So ato ang monitor yung pagsaka kay pati ako, murag dili ko maka dawat ba ngayon ani kabugon nga ginasakan sa bata gyud. So nagdala siya galon dito. Ay, nga naong rin na. Abisan nagkadiyot. So, lato na to yung pagbalik na. Medyo hangag yun. So, ang ilan daw gusto siyang ginabuhi, makatabang siya siyang ginikanan kay wala sila yung kaugalingong uma. Walay bali manghurna lang daw yung mga ginikanan daw. Duha sila kay suon. So, atong kamera no, nakapokus yun sa bata. Itak-tak na din na di ay. Nga naon na din na. Amping gid ha. Kusunada gini nga bata ba. Pero taon-taon na daw siya ani pero bisan pag taon-taon na. Gihapon ta mo kumpiyansa no kay babae pag yun, bata pa. Grade 5 pupil pa ni. So na siya gihikta no. Apilam din ikabuok di. Sa isa ka punuan, duha nga bisan. So dili gid basta-basta ni trabahoan eh. So na yan ang gikuha ng tuba ha. So naghangad kita niya no, ato siya gi-monitor. Uy. Hapit na mapuno ang galon. Pula kayang tuba ba? Tamis ni siguro ng tuba kay babae ra bagid. So pwede ra dahil siya ang cook no ibutang. Katong kamera nakapokus gid siya ha kay kalbaan kay ta ba. So, tanda siya, no? Okay. Pag-hinay itang, ginuo ko. Pag-hinay itang, ginuo ko. Asa man ka napita. So, kita makulbaan yun, no? Nadrispikas day, nadrispikas sa ilibot-libot na. So dili lang. Dili lalim. Oh. So ako gikulbasa yung gibuhat. Guys, ako gikulbasa yung gibuhat. So dara, muna na yung tuba.
palito na to ning isa ka galon. Huruto na ko ang tanan. Di po na ko siguro mahurot og inom no. So relax sabi. Relax sa kay murag. Gusto magastaas. Kira. Ha? Murag malos pa din ka. Okay ra ka? Waka gikulbaan sa taas? Wala. Naanan na kog sa kasaka jud. Naana daga sa kasakaan eh. Oh. Pero kami wa mi maanad magtan-aw na mo sa taas ba? So, di ba? Kami nag-uulang para sa imo ah. Pero ikaw 5 ka tuig na, di ba? Mm. So naapa kay laing sakon. Napa. Side ane. Napalito dito sa unangan oh. Napa dito, buto ikatulo. Oh. So asa ang uban? Napadala sa ubos ang uban. Bilang sa ubos? 5. 5. Oh, sige, ay mali. Lagi ni. So tabangan talagang dalaan eh. So guys, naapa daw dito. Naapa dito at tubang tas kamera. So guwapa kay ka bata no, nananggot siya. Arolan na makatabang siya sa ang ginikanan kay. Medyo adunay kapo sa pagpanginabuhi ang ginikanan niya kay mag-uumar lagi. Wala po sariling luna. Wala sila ilaang kapanginabuhian ba so ni abag-abag ang bata on si anyos, babae pa gyud. So banimin ninyo kay naapa daw laing punuan nga iyang sakon kay aron mapuno ning ilay sulod ani? Sa tulo ka galon. 3 ka galon ha. Pagit-on to mo niya moabot og 3 ka galon ta. Banimi ha. Dali. Layo pa dai kay murag. Kani murag medyo bugo. Kani. So medyo ay katulo alob eh. Medyo bugo dili na. Mapadatak so puno-puno ni babaw no. Hangak man din yung trabaho. Dili lalim ang trabaho sa bata ba no? Para lang mapuno niya ning kuan. Dili lalim ang trabaho sa bata para lang mapuno ning 3 ka galon kada adlaw. Kada adlaw. So kada adlaw gid 3 ka galon. Ug mahalin nagkantidad lang siya 300. So 300 nga ilang kitaon. Sumala niya, kulangon pa daw siyang pamilya kay siyempre wala daw lang panginabuhi ang ginikanan, mag-uma lang. So dili lalim ang trabaho sa bata. So siya yung kat-kat dito kay amping day, amping. Ah. Ay nga naon ra din na di. Mo din ang daghan siya kuan. So moabot gyud ay midya galon no. Moabot og midya galon ang sa isa niya ka punuan moabot og halos midya galon. So balik 50 pesos kada punuan. No? Pero bisa pag ingon ana ang kahimtang sa bata mero mag-uul gihapon ta, di ba? So iya dahil gihapon na yung anak. Hinahinay lang kay delikado. Okay. So kinahanglan gyud siya kada punuan inikuha sa lobe. Tabunan gyud siya dai. Oh, para dili kung kahit mo ulan, bawal man siya kanang unang tubig yun ah. Unang tiyan. Madaot ang tiyan sa tawo. So tabunan gyud siya maayo eh. So anak lang sunod ay PC dihadaan sa ibabaw. Oh. Okay, naog ng bata na. Ato lang siya kita bangag bit-bit kay kare balik isa na ni siya gagalon. Kusunada gyud kay siya babuyag gyud kay ni butana bagyatagan ko dog. Kuan sa Ginoo nga mantigo gyud mo sa karo makatabang sa pamilya no. Pero panahon na lisod gyud kaayo ba. Hinay. Diha. Okay, mag-uol matani eh. So, ikatulo na to ning lubi nga gikat-kat. Okay. Ubay-ubay pa no. So katong kinahanglan gi siya adlipan day. Oh. Same. Para naa siya ito ba? Ato ba sa kamera. So adlipan gi siya para pagkaugma napad siya ito ba nga balik ana ba? Oh. So karon ato introduce ang imuang page. So si Shane day no.
Naa siya ay bagong Facebook page, na siya ay 75 followers Facebook page, ug na-upload siya YouTube. Mag-upload siya sa YouTube. So naghimog page ang bata. Pinagi siyang mama. So iyang mama lang ang naga-video. So mo relax sa tao, proceed ta dito sa ikaupat. Okay ra ka? Wa kang gikapoy? Wala. Naanad ako. Kanang Naanad na ka? kap. O sige, ato na po dami dito sa ikaupat. Mga dugay gid ta humano. So Kung manana tayo ikaw pa, nana po yung pat na po na din. okay. So adto na po ta dito, balik ta dito mga agianan din no. Buntod kaya mga agianan guys niya, delikado siya ang sinilas. Oh. So palitanan gyud siya sinilas kay wala daw siya sinilas. O mana ni kaupat. Ay hanak. Sobre na to buka dito bata. Hinay day ha, hinay. So ang bata no, siya na siya kakuha ng bata, kaluoy ang kahimtang dahil alam ng bata, napugos na lang ito pananggot para makabag-abag siya ang gilikana no. So atong video ng bata kay para masikot ba ko. Naway cut ang mga video. Video hangak. So pareha ra gihapon ang gibuhat no. Adlipan, sulod. Consume dire siya og kuan mga halos isa ka oras ug tunga. Ang pagkatkat sa bata. O magulan day, usa ka gihapon ka day. Uy. Duka man. Hindi lang. Usa ka day gihapon siya. Bilib ko ni kurot gyud ako bilib sa imuha ba. So kung hangin-hangin, delikado no, maghawid yung tarong no. So nakapahulay ko gamay, upag hinay, pulbaan natin mo. So ang pingday, mag-apog yung sa ginuog mo sa kaha, kay delikado ang kahimpuan ha, delikado ang mananggot trabaya. So, kaupat ka lubi, so bugat-bugat niya, ana, magbugat niya akong gibit-bit. Umot gid siya. Oh, yawiran pa siya bukod, sakit pa kaya na ba? So, relax tayo. Bubo sa so, ana na, sala-sala lang siya na. So, nakoy pangutana ni mo, day. Kani bang mga lubian ni ba? Apa na, no? Namago ko yung nag-observaran. Isa po yung naghahak-hak ang lubi. Ako na po, tabangan po ko sa mga papa ko. Kana tanan hak-hak ani kani? Pakita ra gud bi ug say hak-hak bi. Muni gitawag og hak-hak ani oh. Kani. Muni hak-hak. Kani muni hak-hak. So ikaw rin nagkuana na. Oh. So ikaw rin magtip-tip ana para imong agianan. Bilib. Pa kuana ko kung sakit ko bilib-bilib ko. Bilib ko ba? Nagsugod ka sa kagbibigli na di mo? 10 years old. Di ako Nakatong 9 pa ko, magtuntuon ako sa saka. pag 9 ni magtutuon ka saka. So 2 years na ka nagsaka. Yung ka kanya 5. Ha? Mali to kung dungo kanya 5. Dili. Ako ang nabungol. Sorry kayo, ako ang nabungol. So 3 years? 3 years lang di. 3 years lang di siya nagasaka og gabi. So asa naman punta? Ganun po sa ubos na po. O sa ubos pila na bilin dito? 4. 5 na lang. Ay, upat lang. Isa, 2, 3, 4 man ito nasaka. 8 man ka. O so, naay? 4 na lang. 4 to. Ato na punta dito.
Pag medyo bukad-bukad na itong ilong no, ay layo din na iyang mga kuan. Layo iyang mga area, di bukad-bukad. Dapat din na kay butas. Butas no? Butas ba ka na yung mga agian bitaw? Di na sinilas kaya para nagsaka ni mo, di mabasa ining tiil. So, butas. Dapat gid nga na siya butas kay para safety ang tiil ba niya. Nagsaka niya, uga. No? Awar ko niya kaya ano, murag. Akong kameraman, luoy puntan tayo. Tingog-tingog, bade? Pwede tingog-tingog niya akong kameraman. Kuha ng items ba di? Hago na ba? Ba di? Hangak mo ka ba di? Luoy kayo akong kameraman. Pasagdi lang. So kani, mga mugbo na lang ni Duriday. Oh, napatuloy taas po sa unahan po. Na Itong itaas. kinalasan. Ang sama ni buongon. So nakakita tag. Kuan na ka ng Maharlika, malimon. Maharlika daw nga limon. So na-apil pa rin ang maharlika. So mubo rin siya nga kuan. Kinabubaan. Mao ni kinabubaan ni Uday. Ito dito, sa balay. Pa, dito po sa unahan. So isa na lang yun kataas ang Oh, isang nakataas. magamping kayo nagnaugong na wire dire skili dio. Oh. So na siya wire dire. Na wire delikado ha. Magamping ning sa kagyud ko. Delikado gid ang bata dire na wire. Sumutesting do tag saka be. Tinga na ito naman ang gota. Agare. Agare. Di dahil lalim mga guys. Sakit. May premyo. Sakit ang tiil. Kaya mabinat pa jud siya. So, dili siya lalim no. So, testing tag ikatulong ang. Mao nang dili gyud unta mangutang ning tuba. Ang tuba utangon pa di pa So, bayaran. Kung may mo, ayaw ito mag-utangan ng mga tuba. Kay dili lalim ang pagsaka sa bata. Ug bisag kinsa pang mananggutay no. O dili lalim, magakos-gakos pa ani. So, itestingan na to no. Abot babaw ba? Di ba kaya? di ba kaya dito? Murag babinat ang akong bugan na ba? Di ba kaya? Ya plautang ra bagag tuba. Mukha ni, di na ko mangutang kay murag karoon na Di pa gyud hato, di pa gyud uli ang galon. Dili. Di Dili na ko lalim. pakita ni mulangga tara. So dili ginato na karon naman ang gitihay kay di basta-basta. Sakit ang tiil kada ang. Tulo na lang, tulo. Sakit ang tiil. Dili lalim. Mao gani ko mo. Ya, ini pag yung kuanin mo. Makatahas ka diri langga. Makataas ka diri no? Oh. Sahay gani kay magabihian po ko pananggot. Hoy, Nga naman. Sahay kay tugay po ko makauli sa eskwelahan ay makauli diri ag sa eskwelahan. Luuya man. Di ikaw ra. Ikaw ra isa buwan hidre. Oh. Ay, Sahay po kanang ubanan po ko sa kong igagaw po. way wakwak. Wala man? Ha? Maisog yun. di magdala kag suga dahil sa taas. Oh. Sahay po gidili po ko magsuga kay talawang gyud kong igagaw. So, ikaw ra isa mo ni. Oh. Oy. Pasag. Unsa may ginagamit nga suga kanang flashlight? Oh. Ah, Kung walay kuryente mag spotlighter na lang ko. spotlighter gamay mo kay nagsuga. So di gid ko media no. Ati yung hangak ka. Ako'y gihangak ng trabaho Di lalim niya utangon ra. So, full video gini no. Dili kayo nga ikat-kata tong video para tuloy-tuloy ang kuha niya. Pag sa kanya sa iyang sanggutan. 8 kasanggutan yun. Medyo dugay-dugay siya no. So medyo nadugay siya dari dapita. Daghan siya rin sulod.
Daghan siguro og sulod kay nadugay-dugay. Ganda ka, may sulod. So mapuno na gid ni ako ang sudlanan. Ha? Kapit na lang po ng isa kagaloon. Dalaw sa bus at kayo. Uy. Dawaton na to, dawaton. Napay last. Kani on, daghan siguro puno. Puno. Oh, Uy, sortihon din yung lubihan eh. kani ah. Ah, kana. Awas-awas na yan. Sayang. So gumika siguro kay bata pa ni nga lubiday mo sigurong daghan siya sulod. Ah, so lamang gyud ang mga bata pa kay daghag sulod. Taspas ang iyang pagpagawa sa iyang tuba no. So ikalima ni nga punuan no. So swerte na ikalima nga punuan di ay. Mangutang ba ka? Mangutang bayad man ko. Tuba. Utangan mi lang ga. Naglisod mo ng bata dahil mo pag utangan. Mo lang ikaw dili nga taka-taka piyansa ko, piyansa. Hindi ito patagang piyansa ng tuba kaya pagpanguhag tuba dili basta-basta. Dugay siya na human. Daghan gani daw. Pila din ay mong isang uban diha lang, pila ka tuba na siya. Tulo guro. Tulo no, tulo. Oh, tulog ka ang sinanay. Ah, tulo din murag video dugay-dugay ta diri no. Gani ko bata o kami. Ah, mao di ay basta bata, tulo ka kuan. Oh, tulog ka hindi ka. So medyo diri ta dapita na dugay-dugay sa iyang pagkanaog. Diuhaw na mo tuba bay. Naunsa naman akong body una yun mag kuha ng tuba. So medyo dugay gino. Ay lang dali kay naramay tres sa ubos. Oh, ay lang dali ay lang isipan nga namin diri sa ubos. Importante mahuman na di ang maayo yung pagnaog maayo kay puno ra ba ng galuna na. So panaog na ka no. Uy puno Sugata. Video diri be. Be, video diri asan niya pitag butang ng Juan. So nara sa imong bukto ng tuba day. Oh, Susluya gid kayo. Nakapilit ra sa imong bukton. Tuwa o. oh. Sakit kay na. Dili man sakit na gamay. Pastila na kakursunada. Aman. De. Raw gipaipit lang siya bukto no, pagita day. Uy, Oh, giana ra siya bukto no, imagine ka. Sakit kay di ba? So dili siya komedya. So diri sa ikalima ka punuan, Tulo. isa halos Hapit sa kagalon. tulo. So bata-bata pa ang punuan din no, tanawa yang itsura luoy kay bata. Di ba? Di basta-basta. So ato siya tabangan kay Hindi magtamis na ni kaayo bay. utang isto kayo katilawon akong kameraman. Diba, nakaikuan nila eh. Okay. Apit na siya mapuno. So tanawa. Nakatunga na. Daw. Katunga na. So daghan gid siya. Ikaw na po So relax ibukatan. sa taday. Oh. Oops. Sa ta relax ka jud. Sumore no. Tanawa rin bata lugit. Wag gyud pwede na. Bugat man gito imong kamot, sa iyang kamot nang lubon be. Oh? Nang lubon yang kamot. Nagkuan ra na yung tuba, giana ra ko niya siyang bukton. Bugat kay ba, di ba? Dili, ang maayo ato wala unta nimo gikuan gipulis unta sa imong kamot unsa ka bugaton. Adito.